Hello mga karadyo! Ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove o makalagot. Mong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Mong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Niya ang sumpay ning atong sugilanon. Panugon! Kanang hardinero nga imong gisgutan nila ni Ila ug Eric ba? Asa man na magpuyo, madam? Nganong nanguta naman ka? Ganahan lang ko nga doon ako'y laing kaila din sa bahay, madam ba? Unsa man? Naa siya'y, unsa man na siyang klase ang pagkatao, madam? Ha? Madam, nasuko ka? Madam, kalain ko ni mong tinanawan ako. Dili ko gustong taong marites. Hilabtanon. Uy, madam, amang ko manghilabot, madam. Igo ram kong nangutana kung unsa ng klasiya sa pagkatao ang hardinero nga si Lorito. Gusto na lang kong makig-amigo na niya. Nga naman. Hardinero ko na si Lorito, madam. Posible gyud nga nakita niya ang singsing nga among gipangita. Ugwa lang niya itugan. Dili hilabtanon si Lorito. Ikaw na. Gawas din his kusina. Ayaw kog samok-samok ka. Madam, okay, sige, biyaan ta na ka. Lain tiguang eh. Masuko nung pangutanon. Nakatahin ako gamayng pitaka. O pagilay ko malimot sa pattern. Ayos to. Magpalit kong panapton. Unya, akong himuan nagsinina kining manikin. Miss X, himuan di kag sinina ha? Unsa man daw sa alarms kama? Oh, panapton man ang Miss Will. Uy, panapton gyud. Oh, tela man ni. Binuwakan nga tela. Rose ang buwak. Karon pa man ko makabantay nga na tela din his ilams kama. Oh. Hala. Mga rinulyo nga tela ang yes ilams kama. Opat pagit ka nagkalain-laing rolyos tela. Anong wa man ko makabantay ini? Ako na ipagawas bi. Dili naman di kinahanglan nga magpalit pa ko. May mga tela naman di din eh. Kinsa na? Eric, Sod lang, Eric! Eric, tanawa. Tanawa ko nun sa ning ako na-discoveryhan dinis ilam sa kong kama. mga tela man na. Gani. Oh, awa ha. May makinan ako. May tela pagyud ko. Mao ba? Kamao gid ka manahi. Oy. Og mao ni akong buhaton kon kapoy kog pangita sa sing-sing. Sorry ha. Sa unsa? Sa akong gipakitang kaugali mo. Kuan. Di lang ko makasabot na ako usahay. Doon lagi panahon nga gusto lang ko nga ako lang usah. Sorry ha. Okay ra, uy. Doon na mo gisapot ang tao, good. O, dili na kalikayan nga usahay, wata sa mood. Pero okay ra ko. Nalipay ko nga ni Aka karon. Nag-sorry. Namaho na ka? Wa pa. Dali, mamaho na ta. Dili ba maayo nga magpagutom? Sige. Ela. Oh. Ayaw paglihok diya sa imong gilingkuran. Ha? Nga naman. O, unsa may nakita nimo? Basta. Ayaw lang paglihok. Eric, may mananapas akong o? Og abaga? Mahadlok bi akong ukok.
Hain ang retrato nga nakuha nimo sa huno sa makina. Ha? Niya sa kong bulsa. Ambi, doon na ako'y karoon. Niya na Oh, Eric? Ngano mitutok ka sa retrato? Unya, mitutok na sab ka nako. Unsay mo nakita? Unsay mong nakita? kanang lugar nga nahimutangan karon sa makina. Mauusap ang nahimutangan sa makina ining Mia sa retrato. Unsa? Ug ikaw nga naglingkod. Mura sa kaog kining babae nga naglingkod din sa retrato. Mura man ug parehas mong naong. Unsa? Pag sure, uy. Gwapa naman na siya. Parehas lagi mong naong ining Mia sa retrato. Pag sure, uy. Gwapa mong duha. Thank you. Kun, kinsa magani ni si Miss X. Mao ni akong usa ka bisyon dinhi sa mansyon. Ha? Makapahibong kaayo, diba? Ang unsa? Ngano dili man masultis amahan kun unsay ngan ini babaye sa picture. Nga klaro man kaayo nga nakaila siya ini. Kay misulti gud siya nga importante ang babaye nga tag-iyas makina. Unya, kay kining babaye sa retrato nga nagtahi, mao magid ang tag-iya ining makina. Buot ipasabot nga nakaila siya ining bayhana. Pero nganong dili magid siya masultis ngan. Tungod kay kita ang gusto niya nga mutuki kung kinsa ng bayana. Correct ka dyan. Gusto siya nga maghago gitag susi kung kinsa ning bayhana. Ela, usa ka duwa kining atong gintrahan. Ha? Uyon ko sa gisulti ni Joel. Nagduwaan ta ni Aman. Ha? Ay, Pero Eric, unsa gyud kay basihana ni amahan, no? Nga kita man ang gipili nga mahimong sumusunod siyang katigayonan. siya ra gyud ang nahibaw ana. Kalabad sa uno. Haing gyud ka ang singsing nga atong gipangita karon. Kana ang atong pangitaon. Hindi kapoy naman ko, Eric. Unsa? Wa ka na interes nga mangita sa singsing? Dili sa ingon nga wa na ko'y interes. Murag, feeling manggod na ako. Dili ginato makita ng maong singsing. Unsa? Pero, ang makapalibog og samot, ang gisulti ni Madam. Ang bahin sa unsa? Nga wa siya makakita sa singsing nga atong gipangita. Kay wa sab siya makakita sa babae nga tag-iya ini. Bitaw no. Gusto ka. Magkapalibog tuod. Klaro kayo nga dunay gitago ang kamatuoran sa amahan ug si Madam Lily, Eric. Dali na, mamaho na ta. May kay tos kusina sa silong si Eric ug si Ila. Makaigayon ko sa pagsuod sa kwarto ni Eric. Be. Uy. Abli. Maayo kay wa malak ning kwarto ni Eric na. Panglalaki sa dito ning kwartuha. Unsa sab kay sekreto ning tawhana no? Ngano mo kalit mo ni siya kalami. Usara ka malita ang yagda. Ang aparador. Unsa kay so dining iyang aparador ni Eric. Parehas baka ni sa ako nga way sod. Blihan na to, be. May suod mo, di. Sapot sa lalaki. Mahalon sa ding mga gamit, da. Mga mahalon ding mga gamit. Uy. Ano sa may scarf na niya sasawag sa aparator? Yun na pa. Ang scarf man ni Wilma? Dili may tabong masayog ko. Scarf gini ni Wilma. Nahibaw ka na ba pila ka bagting ang imong bell, Eric? Tulog ka bagting, madam. Ako din na siyang gisultihan, Madam. Si Wilma na lang ang wa mahibaw kon pila ka bagting ngayong tawag. Eric,
Kung sa may bote pasabot ini? Joel? Naunsa ka, Joel? Nga na nagunit maka ng... Oh, scarf ka na ni Wilma. Di ina ni mo makuha, Joel. Sa aparador sa kwarto ni Eric. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gigilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sadnatong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!